May buntag sa tanan ug sa atong mga viewers. May buntag. Shout out kang Tubi Lagumbay ug kang Nuni Banyes sa atong mga viewers. Tanan mga viewers. May buntag. O mantay biyahe. So mag-ilis taghapin na niya itong ano, pantok. Mga kapantok oh. Amping tanong na sa paggamit ani kay kini. Na tendency ani nga makasamad gini. Labi na sa atong tiil sa paggamit. Hinitas paggamit ani. Muna siya gigamit namo sa pagkargag kahoy. Mga idol, muna ang gitawag og pantok. Sa nakailan eh. Shout out. Muna among gamit sa pag plastar sa kahoy ug kami magkargada. So ang pintas paggamit ani. Muntay biyahe atong ilisda ni hapin nagisi na. Ilisda hapin. Atong mga kapantukero dia. Shout out mga kauban. Kaubang kargador. Amping ta kanunay sa pagbiyahe atong pagkargada. Ulan ug init atong sa gubangon kada adlaw. Munang amping ta kanunay. Sa labi na sa atong mga driver, mga buutan. Labi na sa atong supplier dito. Kaya wala tayo supplier, wag gyud tayo kargahon. Salamat boss. Shout out sa inyong tanan. Siya ay atong gigamit no. Isdan. Medyo ano? Gabok na siya, gabok. Bakal niya, bakal na. Inangla ito isa gapin ngay. Itong kamot makuan man na makubalan. Inato, isa gapin. Giputlan nga may para medyo mabaga-baga po. Shout out tayo kahamloy Malbert. Shout out boss. Shout out. Sana yung mga pantok. Okay na. Ano siya ang pag-ilis ani? Ako
Kini siyang gamit sa pamong pagpanarbaho, labi na sa mong kargada. Gamit kaya ni. Ang shout out, salamat sa pag-subscribe sa atong video.